motor sa dito sa ilalim. Hindi na ma Ang driver niya. Naga. Wala mo sa. kaya to. Igong driver no? Sin ba? Ay, asus kuyaw mata. Grabe ka. Sa lugar ini? Sa lugar ini? Bangtag ko. Ha? Mon. Mohon? Naga? Saan ni si Kinana deh? Service ni? Bas mo. Ha? Bas. Agi nang Ha? Agi si Kaus lo. Mga sirkon ni ng mga parinil? Ini nga pala katlaw? Patay deh. Driver rin, bilisan? Ha? Sorry, driver. Ari dire. Bata beli di driver na. Bata pre. Sinipi ba daw? Motor? Sinipi. Patay. Patay. Wah. Angkas. Biara, long. Dili, labay ko. Labay. Ini nagkakot ni. Ato ray, duko. Sus. Grabe diskasyahan. Dura ubo na magara-gara ba? Hindi nakatuog mo ni. Ang motor ko ni sa dana na. Namo ni kuan. Iliyay mo kita na to guro. Motor. Guro ina bdong dia. Guro na ni kuam ko kay kisikis ko ng motor na. Wara-wara eh. Iliyay ko no ni pag liyay driver ni liyay sa motor ah. Igo gid sabak yun. Dami so. Grabe. Tapi yang taruh lagi ikan di situ. Presiden Badore itu kami. Masa dia mau membeli mau balik ke gawas lah. Di bawah itu ya, bang mas. Di tampir gini di namanya Claro. Di tampir mana bro? Ada boni number. Allah berdai. Ha? Headset? Headset ba? Headset? Charger. Oh. Grabe oh. Ikaw gini ya? Step nut. Step nut din. Patay. Dakbok. Step nut oh. Ang gini ya. Tambir. Grabe ha. Anyway, bawa rin na road. Di ka kapatal kayo. Kaya di rin mas gilid. Gilid. Gilid ang kono, bakaw daw. Bukta ka. Amay na tayo nila. Amay na tayo nila. Amay na tayo nila. Nga. Grabe tabuha mga TV. Wah, peninggater. Driver ni patay. Ha? Wah, peninggater. Patay driver ni. Saan mo peninggater niya? Okay. Poste. Latay ano niya? Hina-hina. Wah, peninggater. Patay. Patay driver niya. Patay, hindi ko patay, di ba? Patay na. Hindi pag-asa na grama. Andre ang bata? Mura mo kailan ni motora, mura mo tiga-pera ni. Pera na yun. Ha? Tiga-pera lagi. Grabe na motora. Ila ka na. Ila ko ni. Ito masiro na dia. Dua kuno. Bata patay. Dua po bata. Oh, driver bata noon man. Bata ron lagi. Oh. Tiga-pera ni. Oh, Okay, nag-ila mo ni motor ko. Daga mo ni motor. Ano magbayad? hubog kro, hubog. Hubog. Sus. Ay, grabe ya tabuha.